kabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mangaon sa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang yun akong nakuratan. Wala kong magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, banigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gikahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Guwapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko, kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti, kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga paha. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. At tuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot na mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae,
Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Pera, bisag asa, basta kuyog tang luha. Kaya natong kalibutan, okay ra. Kung naka, bahala na. Kung naka, bahala na. Bisag asa patanga duha, ilabay sangin. Wala na'y laing makapupo. Bisan asa patanga duha, ilabay sangin. Wala na'y laing makapungkong. Kay ikaw ang akong rason, diri sa kalibutan, dili sa'yo. Hello! Gusto ko nga mo padayon, Hello! ayaw kong mo bangon. Oh yeah! O wala na Mayong bundang, may ngudto, may ngapon, may gabi, may kadlaon. Kung sa mga oras na minaw karon. Hello! sa likay bathala. Niya na saan ang inyong kinaham, ang inyong paborito, inyong ginatangan. Kaya di mo na Ang gugmang giahak drama edition. nasulat na Kauman si Bernie Bitok-Bitok. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Ang gusto ninyo makita unsa ko kagwapo nara sa Facebook ha. I-search lang ang Bitok-Bitok University, kamo na lang mag-judge kung Alden Richards ba o Jericho Rosales. Mao mo. bahala na. Too na lang good mo god. Init ang panahon. Inom dagang tubig para di mamalhan. Wala nila Labi na sa mga dugay ra nga walay relasyon, dugay na kayo namalhan. Mao lang. kapunan niya. Daghang salamat sa tanan mga nag-PM kanako. Sa mga naminaw sa radyo, i-search lang ninyo sa inyong mga Facebook ang Bitok-Bitok University. PM lang mo dito mga igala. Sa inyong mga shoutout o guban pa. Sa asa agi Tibuok! yang hayag ang gagiya sa Mindanao! panalain pang Pohon mo abot sa Visayas. wanibya. Sa tanan mga radio station nga naminaw nato karon. Hello sa intanan. Klase pang Labi na diha sa may Oroqueta City. Naglagapak, nagbuto-buto, nag-aso-aso, nagbaga-baga. kay kining mga Ang atong programa diha sa Partner Radio 94.9. tanan sino Kumusta mo na mga taga Oroqueta City? sa likay bathala. Regards ko sa tanan mga single mom diha. Panahon yung gawa sa imong Hello sa tanan, balita na ako dagang kay mga gwapa gid sa Oroqueta City. dana sa Samot na pag diha sa may Plaridel. Og diha sa may Aluran. tabi Hello sa tanan mga naminaw sa 97.1 Mix FM Plaridel. ready Og sa 92.5 Mix FM Aluran. Nagbuto-buto, nagpaka-paka. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw ha. hira kung
Pohon na, imbitara ko niyo po na tanang makalaag ko diha sa Plaridel ug sa Aluran. Bahag Diha po sa Oroqueta, hello sa intanan. sa batangan uha. Sa Pikas Bahin, hello diha sa may Nasipit, Agusan del Norte. Sa tanan mga naminaw diha sa Radio Servisyo 94.3, kumusta mga taga Nasipit? Baka Shout out ko sa mga taga Cagayan de Oro nga nanas Nasipit karon, kumusta mo? Og syempre lahos ta sa Butuan City sa atong mga katribo. Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Kumusta mga taga Butuan? Og sa laing bahin dito punta sa may Kidapawan, North Cotabato. Hello dia sa 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan, North Cotabato. Grabe! Nagboto-boto, nagpaka-paka, nagliki-liki. sa'yo Grabe ng nagliki-liki. Tumao lang. tama. Ito na mo ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Dear brother Bito Bito, magambo kita. Atong iyampo nga tanang inyong mga ex inyo nang mapasaylo. Kamu ba, sige lang simba. Sige lang ampo, pero di ninyo mapasaylo inyong mga ex. Ano sa man mo? Paki-explain daw, ana, in 1/2 sheet of paper. May kayo mo magampo-ampo ha, may gray nyo religyoso kayo mo ha. Pero di ninyo mapasaylo inyong ex. So mo, paki-explain in 1/2 sheet of paper. Mayon sa nang sana pagpasaylo nga wa man nangayog pasaylo. Pangita gyud maglusot ba? Pangita gyud maglusot ha. Ang atong gugmang giahak giatud ka nato sa maayong kabubuton sa pinakakulba, pinakakuyaw nga Ashigo Plus Herbal Capsule ug Herbal Coffee. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan. Huwag kang balatian, sa ashigo kompleto ang imong kayuhan.
Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung naapog ang kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom Ashigo ang akong BP. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Kaya karon kaluoy Ginoo, naniinom na ko Ashigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lang 170. Ang akong pong BP, mabot na lang tag 150, 130. Dako kay tabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, ug dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable ra sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang Ashigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Gitawag kinik Ashigo Plus kay dili lang ang ingredients ani ashitaba kundi aduna pod kini guyabano extra o aduna pod kini turmeric. Turmeric powder. Kabalo ba mo unsay sekretos mga Hapon? Matingala ka sa Hapon ba? Hapon ba Hapon? Diya buntag tapos Hapon. Kabalo mo ang mga Hapon matingala mo nganong healthy kay sila. Bisag tigulang na kulba paspas kay pong kay mamaklay. Lagi i-google galing yun na wa ko'y dagay istorya nga ko anda char ani mga igala. Kabalo mo kani manggong Hapon. Kuan kay ni sila kanang conscious kay ni sila sa ilang health. Tinod, o sana mahilig kay ni sila sa kanang mga fresh o mga unprocessed na mga pagkaon. Sa karagin sa ila, hilig sila o kanang mga gulay. Sa English pa, vegetables. Mo ba ng English sa gulay? Vegetables? Vegetables di ay. Dagan na ba naminaw mga bata? Ang mga Hapon, hilig kay na sila o mga vegetables. Mga labas na mga isda, karne, kana. Pupito naghiling po na sila mga unog ka ng mga sushi ug sashimi. Di ba? Hilaw man na siya, di ba? Hilig kay sila na. Hilig po sila ng mga soya beans. Seaweeds, hilig kay na sila. Ug hilig yung kayo na ang atong kaning Hapon o kaning mga herbal. Kana bang mga tanom-tanom ba? Usa diya mga kaigala, ang sagol aning Ashigo Plus kaning gitawag og ashitaba. Ashitaba. Usa ka dako nga herb nga mismo diya gatubo sa Central Region sa Japan. Kani magong ashitaba mga igala ha, ang ugat, dahon og lawas ni ini muning gabuhaton nila gay mo nila nigtambal. Ang ashitaba pantabang ni siya sa mga heartburns. Kanang mga sigig sakit-sakit imong dagang kay hangin-hangin sa lawas. Nay mga sinda kana. Kay ngano man grabe ang kuan kanang hyper. Mo nang maayo kay ning ashitaba sa mga ulcer kana. Ang ashitaba may puni siya sa pagkontrol sa high blood pressure, katong mga high cholesterol, katong gakiang-kiang na murag ga basketball pero gout di ay. Sus Ginoo. Ang gout mo ba ng English sa kanding? Goat man dito. Sorry. So man nga DJ bugokon man ni oy. Kanang gout ay sus. Number 1 kayo nga tambal kining ashitaba.
nga mo'y number 1 nga sagol sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Herbal Coffee. Ang mga dahon ani gipang gi-dry tapos gihimong powder gibutang sa capsule ug mo pa itong gisagol sa atong mga coffee. Ang nakalami sa atong herbal coffee mga igala lami ug lasa. So kung gapangapi naman lang mo matagbuntag dili na mo sa healthy coffee. Ashigo Plus Herbal Coffee ug mag-maintain ka mo sa inyong Ashigo Plus Herbal Capsule, ha? Mo nang naiuban ng mga testimonya ng mga taas ang high blood o kanina gamintin ginadugang nila sa ilang maintenance kaning Ashigo Plus. Barato raman. Tanay Ashigo Plus kay di lang asitabang sago napoy guyabano extract napoy turmeric powder. Nga grabe pod ang benepisyo sa kalawasan, di ba? So asa pa ka? Ha? Palit na og Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee nga available sa dool ninyo nga mga parmasya. Og pwede po ninyo mapalit mismo sa radio station, sa radyo nga inyong gipaminawan karon, ha? Adto mo ani nga radio station. Sila mismo po ang kapamaligyan ni sila tong distributor. Og diriya sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, nakini sa Save All og Save More Pharmacy sa Kugon Market. Og diri dayon sa Uptown, available siya sa Justin Minimart. Justin Minimart dia sa may Kahulugan Square Building, abay mismo sa Jollibee. Og napo diri sa Justin Minimart sa may Primavera City at ubangan mismo sa Hall of Justice. Dool na mga gala. Sumora to, kibay. Dear Brother Bernie, Bidog-Bidog, itago na lang ko ninyo sa pangalang si Jocelyn. Uy, puro magkapangalan sa mong Bisi Mayor. Itago na lang ko sa pangalang si Jocelyn. Sayo ko namin nyo, Brother Bernie. Actually, sala man gyud nako. Nako'y long time nga boyfriend sa una nga itago na to si Jongjong. Kaso lang, katong bata-bata pa ko, college days na ako, nasobraan sa kiat-kiat. Ang resulta, naburosan ko. Ang nakapait, dili ang akong boyfriend ang nakaboros. Dili si Jongjong. Naburosan ko. Sa usa ka lalaki nga nailaran ako sa bar. Tungod kay naburosan ko, moto nga gipakasalmi sa among mga ginikanan. Bisan pa man, og wala mi relasyon atong lakiha, og wa pa kay mi nag-ila. Okay, kitty, okay, hala. Nagdugay ilan, pero ayabon na kita. Tamabuan at tiga, hindi ko kahulat sa imuha. Okay, kitty, okay, hala. Nagdugay ilan, pero ayabon na kita. Tamabuan at tiga, hindi ko kahulat sa imuha. Halaga, okay, cutie, di cute ko katulog. Kau nang ali abay kiri tao kuro. Pero kita dua kay wag yung
Nganong naghilak naman sa katay. Ma, gikapoy na ko ani among relasyon maninaitan, ma. Perminti lang yun may magsigig away, ma. Bisag gagmay nga butang among kaawayan. Basig nasa kay mga gipambuhat nga di maayo mo nang magsige mo away. Basig ka ng iyang mga gusto, di mo gabuhaton, anak. Kay usay ra ba ingana ra ba kagay ulo ra ba ka? May. Parahap silang among pamuyo. Tanan niya mga ginasulti magabuhaton ako, ma. Apan, masige lang yapon may kaaway ka din niya ma-appreciate ang akong mga gabuhaton. Sa ako panggingon mga gagmeng butang, amo na yung away ay. O siya man nga klase nga ginagmay. Basik abi lang ni mo ginagmay, pero dako na di ay. Ma, udangi na mabi. Kinsa magi anak ni mo, mang anong dito mangyug ka mo pabor sa iya, ma. Ako ang imong anak, ma. Ma, ako imong anak, oh. Nara diri imong anak, ma. Dili lang ang ako, manggod nga basin lang ba? Kailabi gyud ko nimo. Basig, nagminaldita ka, nag-inisog ka mo nang sige mag-away sa imong bana. Ma, kisultian na taka matuhoy ko. Ngano manggod nga gipamugos manggod minimog paminyo kung nabisag. Wala mi gugma sa usat-usa. Tungod lang kinaburusan ko ninyo gipamugos yun ninyo nga magminyo mi. Pero karon tanawa gaantos ko. Anak, listen man ko kayo nga di mo ipakasal. O sa nalay isultis mga tao? O sa nalay isultis ubang tao? Ha? Nga naburor sa ramong anak? Walay ba na? Lisod kayo na makadaot na sa atong reputasyon mo dagan para magkagawad imong papa. Ay, ma, ikapoy na lagi ko, ani. Unsa lagi ang imong gipang istorya diha nga gamay nga butang? Dali na kayo sa masuko. Magdungag ko kung sobra ras tubig na lata kay murag lugaw masuko siya. Ibawasan akong tubig. Medyo nahilaw gamay, nasuko na po siya. Ay daw siya. Antog karong pagkipunan na master ni mo ng paggamit sa rice cooker. Ma, iya kong gilabayan sa planggana pagkita niya mga nay usa ka tae na bilin nito sa bahaw. Wa ko kabantay, wa man din na flash tanan. Grabe kay siya, ma. Isa lang kabuok, ma. Isa lang kabuok. Lagi no ka na. Kangilaan mo sa kaya na. Wad sa gini mo gichik lugar ko na plus pag ginatanan. Kaplo biya kang bayhana ka nga tubulon biya ka. Nagkakisa suko. Niagi si Mana na suko siya kaya ang among iro na bahugan akong cat food. Ay nabuang. Iro manggod na didugpod. Dapat anong cat food man po nimong nahatag? Wala ko kabantay ni kaon naman po ng kuan iro sa cat food. May galing kiwa na matay. Wala na matay pero ang problema ang iro na mo nga Doberman mumiyaw-miyaw na. Dako kay na kong problema kay among iro di na mo aw mo miyaw-miyaw na. Ay, lausap ng bahanan niya. Pero kadron kaday, kasabot ba kaya pong kunin mo, day? Lausap mo na ni mo na, ngayon mo namang ginang asawa, ayaw mo namang ginang bana. Masulti ko, mawa na. Wala na ba ko'y tiyan sa mga malipay, ma? Wala na ba ko'y tiyan sa mga mahimong malipayon, ma? Impyerno na ba niyang akong kinabuhi? Tawa ko kabalod ay.
Mo ning giingon nga kung sa imong gisudlan o nahitabo sa imo karon mo na ni ang mga resulta. Mo na ni mga resulta sa imong mga gipambuhat dahil pasaylo ako dahil. Kamu bangod ba? Anong inyo magitaon kong gipamugos og minyo ani ni Nathan kabalubi mo nga si Jungjong yun ang akong boyfriend. Si Jungjong yun ang akong gigog, mama. Guess mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. I know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. Jocelyn? Ay, Jongjong? Ikaw gid ay. Nagdali-dali ko. Ako kang gilakag. Feeling na ako manggod nga murag ikaw pero ako nakita nga ikaw gid ay. Jong, kano sa lang ka nakabalik? Di ba nagtrabaho man ka sa Dubai? Oo. Nakabalik na ko din eh. Pero mga 2 months lang siguro. Ako lang gianihan si mama kay nagsakit manggod. Medyo ako sang tabangan. Kumusta na ka? Kumusta ang buhay ninyo? Ay? Di na lang nato na istoryahan. Usay pasabot nimo. Jong, pasaylo agyo ko ha sa akong mga nabuhat nga pasakit kanimo. Okay, begyo tana ta, pero maolagi, ako man sa yung sala. Gidawat man ginako na. Ayan na, kalimti na na. Naitabo naman na. Bitaw, mga ayo kong pasaylo, Jong. Dako kay akong pagbasal sa akong mga gibuhat. Wala iba kay sala sa atong relasyon. Palangga kay ko nimo. Gilove kay ko nimo. Nisukadwag yun ko nimong gipasakitan. Ako lang yun, Gi. Nagpadala lang yun ko sa akong mga kiat-kiat kaniadto. Kaya remember ko, magsigitag away kay ingon ka nga dili ko mag-atong mga bar. Pero mo iskapog yun ko kay muban sa mga barkada. Tanawa sa resulta. Miserable na ang akong kinabuhi karon. Dawat man ginako dito na akong sala. Akong sala. Akong dakong sala. Busa mga moyo kita sa Santa Maria kanunay ulay og sa tanan mga santos. Jocelyn, tama na. Ayaw na naunaw na. Mo nang giingon nga tanan mga may tabo o kakay tabo sa tong kinabuhi. It happens for a reason. Nairason ang tanan nga nung nahitabo ni. Tanaw ako. Tungod kinasakitan ko, nag-abroad ko, o karon mas gwapo na akong kinabuhi, di ba? So, may na lang po, day. May pakadyo na nindot ang imong kinabuhi.
ako. Napuno na sa bilbil ang akong tiyan. Tigo ang natanaw na lusyang na. Kung di pa gin malipayan ang among pagbuyo kay perminti lang migaaway sa akong bana karon. Tinuod ka na. Ano man? Siyempre, ipakaslan lang ba ko niya tungod lang kinaburusan ko pero dilibig yung kami ang maguyap. Jong, kabalubag yung kasyong nga manong. Kadya lang, otro. Di na ako masabtang kadya lang. Yung kabalumang yung ka, nga ikaw yun ang akong inyong mo. Wa ko'y masabtan, Jocelyn. Hinahinaya. Unsa? Anong yung ka? Ikaw yun ang hinay ra po, Jocelyn, di kaya po masabtan. Ako kaya po ni mo. Ang imong gigong ma. Joe mo na tinuon. Nagbasol ko. Ikaw perminti ang nasa akong mga damgo. Kung pwede palang mo balik. Sa panahon nga kita pa. Gusto ko mo balik, di ko gusto magpakasala. Gisayang ka na ako, nga usa ka lalaki nga nagmahal ka na ako. Og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan na. Ayaw paghana, Jocelyn. Kabalubya ka kung sa ko nasakitan. Sanay tabo sa tuwa. Pero gidawat ko na lang. Ay sulti ang butang ha. Ikaw lang di na po ka na ako masabtan, Jong. O sa Jong. Ingong nga ikaw naghihamo na mamahin Huwag giniklaro ba? Ato lang ginigilang-ilangay niya ito ang programa. Kabalo ka, Jocelyn. Tinod-anay lang wa ko'y karelasyon karon. Kay diri sa kong kasing-kasing bisag abrihan pa nimo. Imo gyapong pangalan ang naa diri sa sulod. Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan. Sumama sa iba, hindi man lang ako nagpaalam. Di man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Tinitib mong aking pagkawala. Palagi ka raw umiiyak, palagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nanghihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang. Nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa.
Di ko kabalo kung tama ba niya itong gabuhaton. Apan gimingaw kaayo ko nimo. Ambot basan. Ang ako rabantalang tuyo nga ihatod ka sa imong balay apan unsa man akong kambyada sa akong sakyanan ni kalitra magliko diri sa atong motel. Pagsaba, Jocelyn, kung dili ka kay manggawas ta. Di na ako kaya. Unsay di nimo kaya? Di na ko kaya nga balibaran ka. Kaysa tinud-anay lang, the feeling is mutual. Kung gimingaw ka na ako, samot sa ko gimingaw nimo. O kung ka naman di ay, bahala na. Bahala na magpakasala ko karong gabi una. Mo sa akong giingon. Sa akong kaugalingon karon. Nga bahala na ni kay magpakasala na lang pug ko. Mo sa sugdan na nato gini. Adyo lang. Pandami ning rumboy. Sir, narang kuan sir, narang tuwalya ninyo sir. Pag pindot lang mo zero sir kung naan mo mga pangayuan. Wala na. Sige na. Pasin na. Thank you, sir. Sorry. Nagkuha magugug ka ng tuwalya. Asa nakalinta? Dito na ta sa kuwan. Katong magpakasala. Oo. Gimingaw kay ko. Labi na kanisi o gimingaw ni ka dyan lang ipakita na ko. Kanihwa ka gimingaw ani. Imo ba yung ginabunal-bunal si mong aping? Halo Dako na king kausapan niya karon. Sa una lagom kinagulo karong kay morni puti na lagi nagluta tayo na. Maobita. Gimingaw ning martilyo sa imo ang gusto na po na ko nang idok-dok balik ni mo. Sige, mausa na akong gihulat. Sa muka, lang. Sir, narang shampoo, sir. Og narapod ang remote control, sir. Parang in kaso gusto mo magkuhan manan og TV, sir. Pindot lang, sir, kung namoy gusto pa ngayon, sir. Sige na. Wala na. Disturbo kay ka. Sige na. Thank you, sir. Sorry. Gihatag ang shampoo. Asa nagaling ta? Dito na ta sa kuan katong bunal-bunalan sa martilyo. Kita ka ni. Pakita ko, bi. Kung usan na po itsura na. Niya, oy. Ala, hiwian na kay si mong gater, eh. Minyo man tanang ka, pero nga inga naman nakahiwi. Sa tinud-anay lang sultian ta ka. Wa na gyud mi dok mo nang hiwi na kayo ni akong gutter mo na bitang nagpasalamat ko karong higayon na karong gabi una kay murag matol-ed na gyud ni ang akong gutter. Mao ba ya? Bosa din to lang ilang ayon na ato na ni siyang tiltilo na to na ning streeton. I miss this. I miss you, Jocelyn. I miss you too. Atong inahinayon. Jong, dili ko beginners, di ko gana ginahinay. Gusto ko paspason diretso Jong. Para gin matuloy diretso ang gutter Jong. Sige na dyan paspasin Jong. Agresibo nang ikakaroon na. Kung ka na manggaling, sige, paspason na nata. Samok may ka dyan. Asa naman? Siya magsamok ni mo? Wala sir. Basi gusto ka mo order og bulalo sir ba para pugsit sir. Unyar kung mag-order ka na paguman ako na magbulalo. Manawag ra ko ano nukto magawa mo kung nawag ni mo. Wala lang sir. Ang ako lang sir ba nga lami tuloy-tuloy mong ligaya sir. Sige na okay na ko. Tubig sir oh. Kay kabalo ko nagbitbit kag Biramax capsule sir. Ganina ra na ako gitumarang Biramax capsule. Kailangan mo good 1 hour before. Amo day, sir.
O muna. Ay, napag sinamok. Unya rin ko manawag. Unya rin, dilibo mo kung mag-order na mo sinamok kayo makakuan ka sa momentum. Sa spelling sa momentum, sir, be. Samok kay ka ganang makakuan kay ka sa basta. Sige, nalalak ka rin ito, gawas na rin ito. Pansamay ning tawanan. Gawas. Sorry kayo. Sa muka kayo anang rumboy. Ay, balik-balik. Tugno na ba kayo? Nakahubo na ba ko takusog ang aircon? Tangan naman ang aircon nakatarget man sa kong lubot. Ay. Pasaylo. Sige. Sa maning nga room, ay pwede palungan ng suga kay dagang kay samin. Mahal lagi. Pati sa taas na isamin. Ako nabantayan ba ang imong buniwa pag yapon na ayo antol karon. Mao galing palungan suga pi. Sige na Jong, dalian na bi ganina ra magyud kay na siya. Oy, aga ka na Jong. Jong, I miss you, Jong. I miss you. Mas namista ka, Jocelyn. Namista ka, mas namista ka. I miss you, Jocelyn. I miss you, Jong. I miss you, Jong. I miss you, Jocelyn. I miss you, Jong. Jong. Lagi na lang kitang naaalala mula nang tayo'y di na magkita. Kung ikaw ay nagtatampo, kailangan bang ganito? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig, muling pagbigyan ang pusong nagmamahal, muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto
Ito ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit unya kamo dayon ragtakilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Atong programa, gyatupo ka nato sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. Shoutout ko sa akong mga kuya sa Eagles. Di ay kabalaka dito mo i-mention. Mga nag-PM, salamat sa mga nag-order. Sa atong mga kuya sa Biramax Capsule. Di malipayo na si ate. Mga kuya, malipayo na si ate kuya. Tirada kuya. Di tanawa kuya, di tugtan na mo ni ate nga mag-bike-bike. Tugtan na mo ni ate maglakaw-lakaw. Usahay ka mo mga bana, hili kayo mo maglakaw-lakaw. Sa sobrahan kakapoy ninyo, pag uli ninyo, di na mo ka mangyamid na din mo, mutalikod na mo, kay wana, luya na smanoy. Achos! Muna ako sa inyo ha, magamit na mo og Biramax Capsule. Ang nakalami magunaning Biramax Capsule, herbal ni. Ay mo kabalaka. Mga tanah lagi ko, kuya, basing magpalpititan na kuya, ha? Tigulang na ba ta kuya? O na ba ta, idara na ba ta kuya? Kabalo mo, kaning Biramax, kaning mag-edad na kag mga magsugo na sa mga 35 pataas. Sobra na ka-stress. Wanay mga busy na kayong mga pangunahuna. Ana ba? Unang usahay, pag maanak ni Mrs. Murag pag manguhit si Mrs. na sag mo tanday, wa na yun. Muna ako sa inyo ha, dakong tabang yun kayo ni nga naana ang Biramax Coffee o Biramax Capsule. Namang guni siya tongkat ali. Kanang tongkat ali, usa na siya ka-stress reliever. Og makabus ka na sa male fertility. Ang ato bagyong Biramax, munang gitaw og Biramax kay Birato da Max. Kaya doon na po ni siya horny goat weed. Kanang horny goat weed, actually herbal plant na siya nga traditional gagamiton para sa ubos nga libido kung gana sa pakikilawas. Or di baka gitawag nilang erectile dysfunction. Ingleson na lang nato para di kayo halata. Ang Biramax po nato, coffee o capsule, ano na po yung black ginger nga makapagana sa pagkaon o gituan sa nga physical enhancer o usa ka aphrodisiac compound. Mo nang matingala ka, ang ako mga kuya, mo nang nalingaw kayo na sige nag-order, kay mo tumaro gabi taod-taod. Ang nakalamian mas lami ni siya kanang dili kay kabusog. Ayaw nang after dinner kay busog kay ka. Kanang wala na kanang medyo after dinner nga sa kauras duha. Tapos tulakan nimo ni siya og kanang tsaa or kape para mas dali ma-dissolve. Lingaw kay mga kuya lagi kay matagab paggabi pa lang. Bayang magiliw. Taod-taod, uy, ulba kayo, bago pa lang galing to, uy, ni bayang magiliw na sad. Misig kadlaon. Nagbuntag na lang mga igala. Pag humanog luya, mubayang magiliw na sad balik. Kuyaw lagi kayo. Walay binuang mga igala. Wagay problema, why side effects, nindot kayo. Di FDA approved ni siya mga igala. O again, why problema kay herbal man ni siya. Effective yung kayo. Bosa, palit na og Biramax Capsule og Biramax Coffee. Available ni siya sa dool ninyo di ang mga parmasya og mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon, ha? Og diri sa Cagayan de Oro, available ni siya sa Save All og Save More Pharmacy sa Kugon og diri sa Uptown sa Justin Minimart. Diya mismo sa Kahulugan Square Building, abay sa Jollibee, og diri sa Justin Minimart nga sa Sita Verde Primavera.
at tubangan mismo sa Hall of Justice. Magbiramax na! Brother Bernie, bitok-bitok! Kabalo ko, sala kini. Usa ni siya kasa, kung napamusibo, mail, usa ni kasa! Ang akong nabuhat, apan wa gid nako mapungi. Nagkita gid mi balik ni Jongjong. Nagtagbo ang duha ka bunguton. Natistingan gid ang Biramax capsule. Kabalo ko sayop apan lahi ang akong kalipay. Lahi akong kalipay nga kami nag-uban balik ni Jongjong bisan pa man sikreto ra kini. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Ikaw ba, perminti nagigasikan ni Dris Balay? Wa pang kabantay na imong bana nimo? Bahala siya eh. Wa man na siya pakialam kung bisag unsa ko'y oras mo lakaw. Wa man pugay ko'y labot kung asa siya galakaw-lakaw. Wala lang, basi unya ga kalitan ta sulungon diri ha. Basi nakalimot ka nga, bana be gyapon nimo nasnitan. Pwede be ta mapriso ani. Sus, pasag di na lang gug ko kay mo man akong kalipay nga makita ka. Nako'y dala pagkaon diya ay. Imong paborito. Kanang hantod ka no sa matayang ani Jocelyn. O sa hantod ka nos ata, forever na ni. I love you. You love me, di ba? Tuloy-tuloy na ni siya. Happy ko nga makauban ka. Happy ko nga basta happy ko. Yehey. Pero sa akong panggingon, basi nakalimot ka nga minyo ka. Minyo mo ninitan. Unsa may pasabot ni mo anak, Jong? Kabalo ko nga kalipay ni mo ni. Ako sad, amino na ko nga nalipay ko nga. Nag-uban na sad ta, nakita na sad ta. Pero mo lagi, na yung mga sitwasyon nga dapat dawaton na to ang kamatuoran. Samaan ni karon nga ikaw minyo. Pero saan man ako, Nerby? Nga ikaw naman akong inigugma. Pero mo lagi, naigugma ang pagko ni mo, Jocelyn, pero ang tinood nga sitwasyon, minyo ka. Usay pasabot di mo, anak. Pasaylo ako pero actually nanapog ko'y ticket. Pabalik na ko sa Dubai. Ansya! Morning gingon nga, we have the right love at the wrong time. Jong, ayaw ko biyai, Jong. Jong, please, ayaw ko biyai. Mauban ko nimo, Jong. Noon sa naman ka, di nga nakadali. Minyo ka. Dawato na itong kamatuoran. Nga mo na gid ni. Dili kita ang para sa tusa. Jong, please. Ayaw ko biyai, Jong. Please. Pasaylo ako. Mura na ako may istorya din na natutason pa.
Kay overtime na ta. Pasaylo ako pero di na ni pwede magpadayon. Kada adlaw ikaw ra ang gihandom sa kanunay. Kompleto kong makita ang imong dagway. Pasensya kung naglalista, wa man gyud nako tuyua. Unsaon man grabe ka kasilosa. Pero kailaman ka nako, dapat di ka masuko. Kay loyal man ko, pirmi nimo. Ikaw ra gyud usa ang akong gihigugma. Buhaton ang tanan, bisan pas ano nako ang kalibutan. Ikaw ang akong damgo, ikaw ra gyud akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa gisad nimo. Kini nga programa kiatog kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. O giato po kanato sa Biramax Capsule ug Biramax Coffee available sa inyong mga suking mga radio station. Diya sa may Oroqueta City, Partner Radio 94.9. Diya sa may Plaridel 97.1 Mix FM. Og sa Aluran 92.5 Mix FM. Og mismo diya po sa may Nasipit Radio Servisyo 94.3. Og sa Butuan City Radio Catribo Philippines 106.9. Og diya po sa may Tambuli Infinite Radio Kidapawan North Cotabato sa 100.7. Hello sa inyong po diya tanan. Ang ato pong programa madunggan po sa Spotify. Kung gusto mo mag-lap trip, kamulo mo o drive-drive, i-search lang ninyo sa Spotify ang Bitok Bitok University Podcast. Gina-upload nato dito ang atong mga episode sa Spotify. O, di ba? Everywhere, anytime, pwede mo maminaw sa atong programa. O, syempre, kung wala pa mo naka-follow, follow lang mo sa akong Facebook page, sa akong mga hinangal, Bitok Bitok University. Kabalo ka, Jocelyn. Tama na yung mga ingana nga sitwasyon. We have the right love at the wrong time. Tama si Jongjong, minyo manggog ka. Kabaloming, nasayop kasi mo mga desisyon, pero mo lagi na akong giingon mga higala sa mga naminaw no nga kung unsa nga atong na-experience karon, kung unsa atong sitwasyon karon, mo ni ang mga resulta sa atong mga desisyon o mga gipang buhat sa atong kinabuhi. So muna ning resulta, ana ba? Muna ning mga consequence sa atong mga desisyon kung unsa ta karon. So ang naitabo sa imo, Jocelyn, kung di nagyug ka malipayon, well, una sana solba ayaw before ka mo sulod sa laing relasyon, dili man gud ka na ang solusyon. Ang imong unang problema, namoy problema ni Nathan. So una sa nang sulbad, kung di nagyud mo ma-okay, di pagbulang mo tarong. Legally, maglegally ano mo, magpaanal mo o hapit na rin ma-approve ang divorce, basi magpa-divorce lang mo o whatever. Solbara sa na inyong sitwasyon duha ni Nathan. Kung di na mo malipayon, pagbulag mo og sakto, ana ba? Tapos pag masettle na, ayan na din tamo sulod sa lain na pong relasyon. Dili ang pagsulod sa laing relasyon ang solusyon. Ano ko igong oras, dagang salamat sa iyong pagbanuban. I love you all. Bye!